na kung dili mamatay ang tao, mag-unsa na lang. Siguro hangtod karon makita o mahimamat pa nato ang mga karaang tao. Sama nila Moises, David, Magellan, Lapu-Lapu, Jose Rizal, o uban pa. Pagkalisod masabot sa kalibutan kung ang karaan o bagong henerasyon mag-abot. Ang nangutana miyangungo sa iyang ulo o lingon. Angay gudi ay mamatay ang tao. Mga igsuon, aniya kita karon nagkatigo aron sa pag-ampo sa ato igsuon nga namatay. Siguro aduna usab kitay daghang mga pangutana may tungod sa kinabuhi o kamatayon sa tao. Pananglitan, nganong moabot man kini kanato? Nganong kini pa man ang ato igsuon nga maayo man kini siya samtang buhi pa? Nganong dili man ang uban nga nagpuyo nga sa lawayon sa katilingban? O usahay kining atong mga pangutana makadala kanato sa kalibog o kahadlok sa pag-atubang sa kamatuoran sa kinabuhi o sa kamatayon. O usahay makadala kanato sa kagul-anan kung ang usa sa atong igsuon o higala mamatay. Kay kita wala man makaandam, wala man makaandam o makasabot sa kamatuoran. Mga igsuon, mao kini ang dakong hagit kanato. Kinahanglan ang damo nato ang atong kinabuhi samtang buhi pa. Dili kita angay nga mahadlok o malibog sa pag-atubang sa kamatuoran sa kinabuhi sa tao. Dili nato ikaguol ang kamatayon kay mao kini ang kamatuoran. Ug labaw sa tanan, atong wad-on ang daghan natong pangutana o kalibog sa misteryo sa kinabuhi o kamatayon. Apan ang tingin kini samtang ikaw ug ako buhi pa niining kalibutan. Kay kining kinabuhia, kinulaman lamang sa atong magbubuhat ug kini mobalik ngadto kaniya. Mao nga mosinati kita sa kamatayon. Mga kaigsuonan, kung kita nag-amping o naghigugma sa atong kinabuhi, wala kitay angay nga ikaguol o ikahadlok. Apan aduna kitay kahinangop sa pag-atubang niining kamatuoran nga mao ang kamatayon.